Mga forensic experts sa NBI may kuha og buccal swab o blood sample sa mga ginikanan ni Christine Lee Silawan. Adunay live update si Luan Mirondina, exclusive. May That's right, Bob. Aron mas mapaligon pa ang kaso batok sa 17 anyos nga akusado, gikuhaan og buccal swab og blood samples sa mga forensic experts sa NBI ang mga kabanay ni Christine Lee Silawan aron matandi kini ngadto sa gingong lama sa dugo sa kao sa minor de edad nga akusado. Pasado alas 10 ganihang buntag, may bisita sa haya ni Christine Lee Silawan ang mga sakop sa NBI 7 uban ang duha ka forensic biologist. Tagsa-tagsa nilang gikuhaan og buccal swab o blood samples ang mga ginikanan ni Christine Lee Silawan. Gipasabot sa forensic expert nga mahinungdanong matandi nila ang resulta sa buccal swab o blood test sa mga lama sa dugo nga giingong anaa sa kao sa 17 anyos nga akusado. Kasi merong mga na-recover na physical evidence from the suspect, and then it will undergo testing for the presence of human blood. Ngayon, pag nag-positive siya for human blood, it will undergo DNA analysis. So, kailangan namin ng reference sample para may compare if the human blood that was found dun sa may physical evidences na recover from the subject would match that of the DNA sample of the victim. Kahinumduman, una nang mikuha og buccal swab ang Regional Crime Laboratory sa kapulisan sa mga ginikanan sa biktima alang sa DNA test aron makonfirmar gayud nga iya ni Christine Lee Silawan ang patayng lawas. With regards sa forensic chemistry ng NBI, wala pa silang tina-turn over sa amin. But are you also going to use it or compare? No. That's why I did my own collection ng samples. So the samples that I will be using will be the ones that yung kinollect ko today. Yun yung gagamitin namin na sample. Wala na muluwat og pamahayag ang inahan sa biktima. Apan iyang gipangamuyo ngadto sa haya sa iyang anak nga unta mailhan ug masikop na ang ubang mga responsable sa liniog nga krimen. Bob, sa pagkakaroon, dili pa makatino ang mga forensic biologist kung kanus-a masayran ang resulta niini tungod kay mag-agad pa usab sila sa availability sa reagents. Ug so far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.